mga konsyerto ug ubang pangkalihukan sa pagpahigayon ng ipahigayon sa open space atul sa Sinulog sa sunod tuig mag-agi sa lungag sa dagom sa di patugutang mapahigayon kini aron masiguro ang kaluwasan sa mga tawo nga mutambong sa maong mga kalihukan. Ani ang report. Gipaniguro sa dakbayan sa Sugbo ug kapulisan nga luwas ang pagpahigayon sa Sinulog 2020. Gituki kini ato sa unang tigom nga gitambungan sa kapulisan sa dakbayan ug sa Sinulog Foundation. Gawa sa pagdili sa mga street party, gitambagan sa mga otoridad ang gustong magpahigayon og konsyerto nga adto sa sulod sa mga malls o edipisyo himuon inay sa open space. Kini aron malikayan nga adunay kasamok nga motumaw. All security and safety preparation are in place, no, para sa ato ang mga kaigsunan para sa umabot ng Sinulog. Request for the signal disruption whenever a big event will come. Samtang ilakip usab sa mga kalihukan sa Sinulog ang mga dakbayan sa Mandawi ug Lapu-Lapu. Gipasabot sa mga tigpasiugda nga ang Sinulog dili man lang alang sa dakbayan sa Sugbo apan alang man sa tanang Sugboanon. Gitumong kini aron mabahin-bahin ang mga tao nga dili na magdasok sa dakbayan sa Sugbo. Rest assured, as much as we can, this would be much more safer, no, Sinulog. During the Grand Parade, we will need at least a total of 1,672 personnel. Alan Domingo, Balitang Bisdak.